Huy, mga kabebz, kuyugi kubi, kay ngano sa tinud-anay, nakulbaan ako. I really want to know German language. Gusto ko magdungan ta kog kat-on, kay may nang ang akong kakulba, dili la kutob nako, kundili apil sad mo. Nanamhong ko no. Yes, I'm not in school. I am the teacher of myself. I am the tutor of myself, and I am the researcher for the particular language, no? Char. Okay. I'm so also blessed na kuanan naasad ko'y friend na ni kuan sad nako ba kanang ni advice to have an app mauna by using the app gahinay-hinay sad kog kat-on sa mga language to understand the sentence, to understand the words, kay dili man jud ka dili man na ingong nga budritso jud ka og tabi. Maginay-hinay ko, then at least kung pabasahon ako og story, makabasa na ko. Pero ang pagtabi, mga kabebz, mayabag ka. Dungani ko ninyo, ayaw ko ninyo giyaing, magdungan tag-kat-on. Then, sa hinay-hinay, at least, kung na'y mag-storya-storya ninyo o Ginerman, at least, makatabi ka. Ditaw, sa mga fluent din ha, sorry, di ko kaybaw. Nagkat-on pa ko. I am learning and I open for all the learnings, no? Kay ana man na in life, we need learnings. I know, sa pagkat-on ako ani later o napajud ko another learnings na kailangan ako i-learn. Oh, learn. Yes, we are the teacher of ourselves, we are the tutor of ourselves, and we are the researcher. Mao na mga kabebs, magdungan ta og tabi. Karon ang ako ang gibuhat kay nag-record ko sa akong kaugalingong tingog. Din ako ra say motubag. Diyon magdungan ta nga makatubag ta ba og lamig nga tubag kay di man ko kahibaw mo tubag. Bitaw as in a pressure jud ko kay daghan ang work na nagpaabot but ako mismo ang giagad kung kanus ako mutabi, no? Yes, this is for greener pasture. Asa man ta mo adto? Adto ta Germany mga kabebs. Mangadto ta nin kay mangadto man ta magdungan tagkat-on kay na. Lain man sa diyo magbinisaya ta didto di na ay manawag nato na ay mangutan na, di ba? Yes, magkat-on ta. Los gets! Karon ang ato ang kat-onon, ang pag-introduce nato sa ato ang kaugalingon kung naay mangutana nato. Unsa ka atong itubag? Okay, you have to bear with me. Sige, magsugod na ta. Hallo, wie geht's es dir? Gut, danke, das Dyname. Ich bin Roditha. Schön, dich kennenzulernen, Roditha. Schön, dich kennenzulernen. Auf Wiedersehen. Bis bald. Auf Wiedersehen. Mauna to siya. Ingon nato pag kanang pagtubag. Unsa o nato pagtubag. Kung na ay mangutana nato, inigabot nato sa Germany sa airport palang daan. I mean, hello. Yeah, hello means hello. Then, we get as dear, meaning, how are you? Mautuning ko good, danke. Then, Myron, then we is dyname. There are two kinds. Unsaon pag pangutana ang pangan. We heißen sie o kaning we is dyname, no? Then, moto, nangutana siya, wie ist dein Name? Then, ko, ich bin Roditha. Then, Diana Deo nitubag, schön, dich kennenzulernen. Nice to meet you, Roditha. O moto, schön, dich kennenzulernen. Meaning,
nice to meet you, no? Then, maingon dayon siya nga, auf Wiedersehen, bis bald, meaning sa auf Wiedersehen is bye. There are two sad ka klaseng nga bye-bye sa ilaha. Main kag auf Wiedersehen for formal. Kung main kag choose informal, meaning sa imuhang mga friends, sa imuhang mga kuan, main kag choose. But for an interview, you have to say auf Wiedersehen. Then bis bald means see you soon. Mauna sa ako ang kuano, sa ako ang ads, ads, sa akong ads kay kanang mingon jud ko bis bald, see you soon to my next video. Mauna siya, bis bald, see you soon, see you later. Mauna siya mga kabebz. Karon, atong balihon. Kita na sa imo interview, uy, kanang siya na sa imo. Ninigwan ba sila na sa imo? Makulbaan kung may interview. Char, dilingon na na. Okay, madungan tak. Okay. Moni no, una na to buhaton. Kitay mo, una o greet nila. Let's go! Hallo, hallo. Wie geht es dir? Gut, danke. Wie ist dein Name? Ich bin Rodita. Schön, dich kennenzulernen, Rodita. Schön, dich kennenzulernen. Auf Wiedersehen. Bis bald. Auf Wiedersehen. Okay, mauna to mga kabebz. Muto atong itabi kung kitay mo interview. Miingon ta og hello. Kaysa ang German ang hello kay hello. Hello po. Then, may ka, wie geht es dir? Oh. Then, Sean, dich kennenzulernen. Ana na siya mga kabebz, no? Misud kaayo. Ang sa German language man good is you have to practice it. Ang imuha, sige lang ka og tabi. Niingon sila nga, inigabot na lang dito pagtabi. Ay, inigabot dito makaitlog ta dito mga bebs. Oh, may gulay. Muna nga, mag-practice ta. No? Oh, dayon, inig-practice na to. Bitaw, kanang kung paminaw ni mo sila, kanang lisod kaayo, pero sa hinay-hinay lang good na to, good na practice. At least, naatay makatunan, naatay makuha. At least, na-register. Umabitaw sad na, no, elementary ka la. Pamemorizing kag multiplication table. Di man jud ka kay brow. Yes, di ka kay brow. But if you keep on practice makes perfect. Yes, our lesson for today is to make practice. Everyday practice to make it perfect. But nobody's perfect. Pito mga kabebs, salamat kaayo sa pag-uban ako, no? Nga nagka-nosebleed. Dili lang ako'y nag-nosebleed, kundi kamusad. At least daghanta. Daghanta mga kabebs. As in, grabe. I'm so happy that you continue watching this video with me because it's not easy learning Deutsch. It's not easy. Kay ipa-enroll ta ko, then ang kuan ang layo man og I don't have the If you don't have the you have to Bitaw mga kabebs. See you soon. Auf Wiedersehen. Bis bald. Thank you for being with me. See you to my next video.